matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Lunes, pizza 12 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 34 ka health center sa Iligan nakadawat og bag-ong printer machine. Mokabat sa kapin sa 68 milyon ka mga Pilipino ang mobutar karong adlaw, Mayo 12. Kanhi pagkor Chair Efraim Genuino og upat ka opisyal guilty sa kasong graft. Lalaking gikadudahang nalambigit sa vote buying nadakpan sa checkpoint sa Negros Oriental. Balita sa gawa sa nasod, Amerika ug Ukraine nagpinirmahay na sa minerals deal. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Trump gisiguro ang hatagan og proteksyon ang katungod sa mga katawhan sa gawas nung pagsimba. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakadawat og mga printer machines ang 34 ka health centers sa Iligan gikan sa Department of Health kauban ang City Health Office. Ang mga printer makatabang sa pagpaligon sa serbisyo nga maghatag sa mga health centers o makatabang sa pagpadayon sa digitalization sa mga pasilidad. Tumong niini aron na mapasayon ang paghatag og serbisyo sa mga residente sa Iligan. Ang paghatag sa mga printer makatabang usab sa pagpatuman sa prinsipyo og universal health care nga nagtumong sa pagsiguro og dekalidad nga serbisyo sa panglawas alang sa tanan nga mga Iliganon. Gibanabanang mukabat sa 68.34 milyon ka mga Pilipino ang mobutar karong adlaw Lunes aron mopili og bagong liderato sa nasyonal og lokal eleksyon. Sumala pa sa Commission on Election, base sa talaan mukabat sa 4.3 milyon ka mga Pilipino ang unang bises nga mobutar sa national election karong tuiga. Gipahinumduman sa COMELEC ang mga botante nga maghimo og listahan sa mga kandidato nga gusto nilang butaran. Alang sa national position, mahimong mupili og hangtod 12 ka mga senador ug usa ka party list. Samtang sa local position, lakip sa mga pagpilian ang butaran mao ang Kongreso, Gobernador, Vice-Gobernador, mga miyembro sa Provincial Board, Mayor, Vice Mayor sa mga konsyal depende sa syudad o lungsod. Sa dili pa kung sa dili pa ang pagpili, kinahanglan nga madawat sa mga botante ang voters information sheet nga unod nini mao ang mga mahinungdanong detalye sama sa precinct, voting center o sample ballot. Mahimo nga gamiton sa ang COMELEC Precinct Finder online aron pangitaon ang insaktong lugar sa botaran.
Gihukman na sa kasong graft sa Sandigang Bayan ang kanhi chairman sa Philippine Amusement and Gaming Corporation PAGCOR nga si Efraim Genuino ug upat ka kanhi taas nga opisyal sa ahensya tungod sa ilegal nga paggamit sa 45.1 milyones pesos alang sa mga proyekto nga gitukod niyang Bida Foundation sa 257 ka pahinang desisyon. Napamatud-ang guilty sila si Genuino, kanhi PAGCOR President Rafael Francisco, Senior Vice President Rene Figueroa, Senior Vice President Edward Dodi King ug Assistant Vice President Valente Custodio sa 5 ka ihap nga graft ug 5 ka ihap sa malversation. Kada usa kanila ang gisentensyahan og kapin usa ka gatos ka tuig nga pagkabilanggo o gimanduan usab nga ibalik ang 45.1 milyones pesos sa gobyerno lakip sa gigahinan nga gamit ang pundo sa PAGCOR mao ang proyekto sa Bida Foundation sama sa Christmas o Barangay Project, Bida Comics, Bida Caravan o Grand Bida March gikan sa 2005 hangtod sa 2008. Gipatinaw sa korte nga wala sila'y sala sa kasong adunay kalabutan sa pagpundo og bugas alang sa mga biktima sa bagyo niadtong 2008 ug ang pelikulang Baler tungod sa kakulangan sa ebidensya. Samtang si kanhi Vice President for Accounting Esther Hernandez ang nagpabiling at large og in archive una ang kaso batok ngadto kaniya. Kining maong kaso ang gipasaka sa ombudsman niadtong 2011 tungod sa sumala pay irregular nga transaksyon nga pabor sa Bida Foundation o kasamtangang o katambayayong niining party list. Nasikop sa mga otoridad sa usa ka checkpoint sa barangay Lutao, Bakong, Negros Oriental ang lalaking gidudahang nalambigit sa vote buying. Human makaplagan ang mga sobre nga adunay sulod nga kwarta og sample balot. Pipila ka adlaw sa wala pang piniliay. Sumala pa sa Philippine National Police, nakita ang kwarta nga tag 100 og 500 pesos nga gipang sulod sa sobre. Hinungdan aron kadudahan ang posibleng insidente sa vote buying. Hinuon gilayon usab kining buhian ang lalaki, gisulti sa mga otoridad nga isumiti pa ang reklamo sa kontrabigay komite sa Commission on Election. Samtang hingpit na usab ang pagpangandam sa poll watchers og magtutudlo alang sa eleksyon karong adlaw. Na-turn over na usab ang official ballot og automated counting machine sa nakalabayang semana, samtang ang mga materyales ang nahatod na usab sa mga isla sa tabang sa mga bangka ug adunay kauban nga mga opisyal og pulis ug Coast Guard. Alang sa mga lagyo nga lugar, dump truck ang gigamit sa paghatod sa kagamitan nga gikuyugan sa mga sundalo alang sa seguridad. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpinirmahay na ang nasod nga Amerika ug Ukraine mahitungod sa mineral deals. Diin adunay access ang Amerika nga gamiton ang natural resources sa Ukraine. Ang nasoing deal sumala pa sa Amerika makatabang kini aron nga mag-abli og mga investment ngadto sa mga sektor nga adunay kalabutan sa aluminum, graphite, natural gas ug oil. Ang deal usab gikumpirmar sa Ukraine nga human nga nisugot kini nga mahatagan ang Amerika og pribilehiyo. Mainumduman nga ang niaging semana usab nisugot ang Russia nga magpatuman og ceasefire sa panagbangi niini tali sa Ukraine. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitagad ni US President Donald Trump ang mga leaders kasimbahanan sa National Day of Prayer aron ipakita nga siya kausa sa naghatag og importansya sa pagampo. Kini ang mga higayon ay niya gipirmahan ang executive order nga magtukod og Religious Liberty Commission nga magsiguro sa paghatag og proteksyon ngadto sa katungod sa mga katawhan sa gawas ng pagsimba. Ang naasoing executive order gipirmahan human nga nakita sa kasamtangang administrasyon ang nahitabong nga pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon kaniadtong niaging 4 ka mga tuig.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang tibok nasod nga Pilipinon ang makaangkon og dagan sa panahon. Hinuon ang frontal system mo'y makaapektar sa dakong bahin sa Luzon. Easterly usab ang makaapektar sa ubang dapit sa nasod. Walay bagyo, walay low pressure area. Apan makasinati igapon sa madag-umon nga kalangitan ang pipila ka mga dapit sa Pilipinas sama sa Batanes, Cagayan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod adunay matagamtaman nga madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini tungod sa epekto sa frontal system o easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:29 ug mosawop unya sa alas 6:16 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.